anaata karon diri sa Provincial Capital Social Hall sa gimontar nga Counter Incident Command Center. Sa pagkakaron, ang command center nagmonitor sa pag-dispatch sa mga relief goods nga gipanghatod sa affected area sa Northern Cebu, apil ang Bogo City. Transparent usab ang command center sa mga cash ug in-kind donations nga nadawat para tabang sa mga naapektuhan sa kusog nga linog. Sa pagkakaron, aduna nay 53.2 million pesos cash donation nga anaa sa panudlanan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Samtang adunay 3.2 million pesos worth of in-kind donations. Karon ang focus na to sa tong command center is kung unsa nga mga lugar ang wala pa mahatagi. Unfair kayo kay basig uban nagdubli-dubli na while naapay lugar na wala mahatagi. So muna we're gathering data from the ground para may bawaan na to nga asa pang lugar mahatagi din ato na yung ma-inform ang LGU na nag-set up punta dito og incident command post para ato silang ma-inform nga kaningang mga lugar wala pa ni mahatagi so palihog hatag para ma-deployan maka-dispatch na yun. Sa mga affected areas nahatagan na gyud tanan municipalities including Bantayan Island ug ang pinakalayo ang Carnasa Island. So Carnasa Island we use 2 choppers to deploy the relief goods. Sa pagtinabangay uban sa pribadong sektor, gisiguro ni Governor Pam Baricuatro ang transparent nga pagdawat sa mga cash donation. Aduna gayud resibo nga gi-issue ang Provincial Treasurer's Office aron sigurado ang accounting sa mga donasyon.